Na-turnover na sa lokal nga gobyerno sa Isabela City, Basilan sa pagpanguna ni Mayor City Chalia Turabin Hataman ang bagong gi-repair nga stilt houses sa barangay Marang-Marang nitong Miyerkules, Hulyo 12. Hapit 3 million pesos ang gigahin nga pondo sa pag-repair sa mga balay nga gikuha gikan sa 20% Development Fund. Kuyog sa mayor atol sa aktibidad sila Marang-Marang Chair Nusul Usman ug City Engineer Reynaldo Daguhoy. Ang stilt houses sagad ginatukod sa tubigan nga lugar ug likay sab kini sa baha. Sa susamang adlaw, gi-turnover sab ni Mayor Hataman kuyog ang ubang opisyal sa lokal nga gobyerno sa Isabela City ang bagong nahuman nga Barangay Health Station sa Sitio Latuan, Barangay Baluno. Mukabat sa 1,953,244.85 ang kantidad sa proyekto ubos sa 20% Development Fund. Apil sa gi-turnover sa lokal nga gobyerno nitong Miyerkules ang 54 ka mga units sa solar streetlights nga gi-install sa Barangay Begang nga sa kinatibukan anaa sa 2,906,478.38 ang kantidad. Samtang laing 30 pa ka mga units sa solar streetlights balor 1,719,398.40 nga gi-install sa Barangay Lapidad ang na-turnover na sab. Ang pondo alang sa mga gipang-install nga solar streetlights ikuha gihapon sa 20% Development Fund. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.